Wow. Puti ka, may. Speaking of chika. Oh, pastilan ka ay sa turnuhanan. Ikaw, pre. Ay, mga pre! Kanina naman ako, pre. Ako sa talungan ako motor na ako sa parking para matabunan ng kanindot yung motor ba, oh? High class. Bagyo, pre. Ha? Sa ito dalag bagyo, dili nagdalag bagyo kundi nagdalag kagwapo. So niya na may parking motor. Motora ni mo, pre. Gigugdunon man ikaw. World War 3 pa ni pre. Kronog timbangan nga pang World War 1 pa ni pre. World War 1. Pero ay sa, pre. Naunsa man imong lips og pilo ka, pre. Perti mang pula ha. Sana man ka pre. Oy, kumpiyansa ba nimo pre nga nakahatag ko pasayro ganina. Gikan mi nagmuhamwa. Ya. Nya na pre be. Di na, okay ra natin kana matumba pre. Nya, kamusta man yung pagturno dire? Kumusta yung pagturno dire? Ha, perti yung laaya, pre. Bagyo mangon. Putik ka may naka-R3 ka, wa pa ka kalarga. Ibaw ba ya ka, pre, no nga. Bawal ni og chika. Ay, Uy, nya na. pastila ni mo ha. Nya na. Saan? Wala ka kalarga? Ibaw ba ya ka, pre, no nga. Bawal ni og chika ang pasahero. Dapat laki ra gyud. Bawal chika. Laki ra gyud na laki. Sa imo ati na kung mangutana. Di ba jud makalarga motora? Uy, makalarga Display ni, ra man na. Ha? Makalarga kaya ni. Sos nimo pre pagmata kay buntag na iyo pagdamgo kay pati sa bakalan dili makalarga ba? Diskarte na Dili man ba ako. siya Pasahero pa. Dispatcher na man na Ay, dispatcher ani. Dispatcher na man na dalawang naungo. Lagi tarawa po. Dispatcher ni pre. Putik ka may halat pero naglibog ko pre. Dispatcher ni o ako'y muhipusan ni. Apa kada, pre? Ay dili ay ba tropa ra ta pero tipa pre. Tipa pre lay sa ato pre. R3 mong motor pero wa ka nakalargag chika kaganina. Bitaw. Pre, nakalimot ka, pre, nga last mong tutsa-tutsar sa kuha, naglakayan ko ba? Oy, ayun na mo agason pre. Bitaw, Imo man nakasunay. Utan kay ko ba? Sos kali. Sos imo pre gimo grason. Lagi, mo grason. Tanawa pre tanawa. Kring naungap. Unog black eye ba pero Napuno mo lang. speaking of chick. Oh. Wow. Puti ka may speaking of chika. Wala nagpalibak pre. Tempa pre amurag ako adyo na padulong pre ba. Imuhana, pre. Ako adyo na padulong pre bisag. Imuhana. Maot na kaning motora pre pero ni karga ni tulo ka chika ka kanina. Ya, pandaron na ako pre. Di man yun mo napasak yung Dili chika. ko ana, pre. Kaya mabalakayan na ko ana. Tempa, pandaron sa ako. Sus, dugaya pa naman andar ng motora, oy. May pa maning ako, ah. Neander na. Di ba asa man si pare? Nato, ana noon, pre. Kaya mong ko mo kakrangawa, nauna noon ka. Ay, galas ko na unan ba? Pre! Grabe, yun ka 6 bining doha ka pa rin ako, eh. Ako, maghuwat ra kog ni pasahero mo dool diri, eh. Sakay na dam. Oy, pre. Kasi nakalimot ka, palungas na mong motor. Kasi nakalimot ka, bagurta nag-istorya nga, di na ka magsakay og chika, di ba? An man, pre, dugay mga ka-under good. Sige ka under, ako na ka na. Ma'am, asa ka ma'am? Wait lang ya. Siya may nakauna. So, ari ko niya mo sakay. Uy, siya yung nakauna. Actually ma'am, ako yung una nakakita ni mo, pero dugay lang kung nakakrang ba mo nang sakuha lang kasakay, ha? Sakuha kasakay. Pre, ayo, pre, kipaunahan na man ni ako may nakaunang kabot dire. Unsa man ka? Saan mo na nakakita ni pre? Ikaw lagi nakakita pero dugay man ni under imong motor. Tugaan di kang queen yan sa man. Anak biya ka, di ka magsakay-sakay, chika na yung R3. Ayo, pre, daw tong negosyo ano unsa ka? Pangbukas-bukas sabi ni ato ano? Asa ka kung duha, Clayty? Uy, saan ba itong duha? Nagchika-chika na po to. Kung bugas-bugas na imo pre, unsa nung kaya kuha ni? Sos, pre, kaya mo kami chika-chika na imo ha. Buti ka may siguro mataglalis yung mga chika-chika pre. Alin na lang, papilion na nato, gasa siya mo sakay. O sige, mapili to. Di, dam, asa man ka mo sakay, dam? Ano na ako sakay siya? O, di ba? Ari siya din lang. Ako may una nakakita ni mo, di ko masugot pre, ma'am. Dili, ay, Ma'am, diri ra pa. Sintejo ka mahato, di ba? Sintejo ka mahato, do dira. Ay, 2 aras, Mr. Lim. Loko to, Kuya Jeffrey, niyo. Na. Chika na po. Ana, diyo dai nagpalagra. Ako na. Ato na ka. O, imo na, bahala na ka Kaya diya. ma'am, gunit lang. Bahala ka diya, bahala ka diya. Warga na tarong. Jeffrey! Ah, nakatakas. Clayty, wala tayo sa sili mo. Chika na ha? Tepa. Time pa! Ano hapil makakumot dam nga di man nagunguyab. Ako ay makalipat mo. Sige, Clayty ka na. Naunsa naman ni sila, uy. Kuha, siya ba? Ako, ayun ba? Dali, go, Pauli. Tepa, explain ako ba?
mga bato dam.